Balik ka mga kapuso din sa GMA Regional TV Live. Alang sa ikaduhang episode nato karong buntag sa Spotlight, makauban nato ang inahan sa probinsya sa Subo atong kumustahon ang mga lakang gipatuman sa probinsya niining gubat batok sa COVID-19. Thank you so much for joining us this morning, Governor Gwen Garcia. Salamat sad nga gihangyo ko ninyo nga interviewon. Good morning kanimo Nico og sa GMA Regional TV Live. Daghang salamat Gov sa imong higayon. Kumusta Gov? Unsa na estado sa probinsya karon sa atong mga efforts sa pag-prevent aning spread sa COVID-19? Well, I can speak for the province, no? And we're talking here of 44 ka lungsod o ang unom ka component cities o usa ka highly urbanized ang Mandaue. O so far as the province is concerned, sa atong 44 ka lungsod o unom ka component cities, tulo pa lang to gihapon ang confirmed positive cases. Dunay usa nga death ug ang duha naka-recover na. So ang makabalaka kaayo ang pagsaka karon sa number of positive cases dinhi sa Cebu City. Ani as of today's count ni og 106 sa Cebu City alone. Muna nga ang atong gihimo karon is to impose strict border controls na kinahanglan gyud has-hasa na og maayo kung kinsa kadtong mugawas gikan sa Cebu City ug moadto sa atong mga kalungsuran ug mga dakbayan sa lalawigan sa Subo. With this pagpahugot sa security Gov, we are tasking the LGUs pod to implement their own mga policies Gov, or atong i-synchronize tanan sa probinsya Gov ang mga polisiya nining border control. So as much as possible i-contain gyud ni nato. So we agreed og tungod ni ana miluwat kita og executive order nga gitagsa-tagsa paglista kung kinsa na lang ang mga exempted nga mahimong mo sulod sa probinsya sa Subo. O kining maong executive order gi-adapt usab sa atong mga kalungsuran ug mga dakbayan. Gani mismo ang ato karong mga barangay, mga purok, sila na mismo ang nagbantay. Kay di man nato kalikayan nga tungod lagi sa nagkadaghan na ang mga kaso dinhi. Daghan usab ang gusto nga mobalik sa probinsya. Mag-exodus. Unya kay kung dili ka lakip sa mga exempted, then di gyud ka cross no sa atong checkpoints. Ang gihimo sa uban mag-smuggling na, manago ni mga delivery vans, kaning mga delivery trucks. Kani ako nadunggan ang pinakabag-oron kining mga armored vehicles kaning magdala og salapi ngadto sa mga bangko sa gawas sa syudad tuwa dito ipang smuggle. That is why ato gyud ning gihangyo ang atong kapulisan nga istriktohon gyud ug maayo ang pag-check up ni ining mga cargo vans and vehicles and other modes of transport nga mahimo nga hasta ambulansya gani ila pa man ni gamiton nga means no nga maka lusot gid sila. Gov, in relation to these mga directives o mga tough decisions nga gihimo nimo o gipagawas ninyo, people call you now the Iron Lady of Cebu. Unsay imong reaction ani Gov? Well, karon manggong panahon na ibaw kaniko, these are not ordinary times. Dili man mahimo nga magsunod lang gyapon ta sa atong komportable ug naandan nga lifestyle o mga pamaagi kay kining atong kontra dili makita. Apan ang virus mahimo mo takboy bisag kang kinsa. Manang it really needs tough decisions, but it's not just the decision, it's the follow through. Kay mahimo man lang mag-issue lang kog executive order. Inigpirma na ako na nakalimtan o bahala na mo diha. Unless you really see to it that the following procedures will be strictly implemented, why gamit? Your executive order becomes a piece of paper. And that's probably where I earned the nickname nga Iron Lady because mo follow through man ko. Ako man yung tan-awon nga gisunod ba? Na-implement. Because this is not about
me. This is not about my executive order. This is about the lives of the Cebuanos. Kinabuhi naman gud ni. Munang gikinahanglan gyud nga doon na gyud mo barog magpakita nga dili mahimo nga lapason ang mga lagda. Gov, on a personal note, lately we've been seeing you very busy, mga meetings left and right hangtod na magabi. Unsa kuno sikreto, Gov, pampalagsik, papahimsog sa lawas despite this COVID threat, Gov? Unsa may sikreto ha? Kuan. Ang mais, kauntag mais. Mao ni mga Subuanon. Healthy. Unya, ug kanang tinabal. Ibahog sa mais. Bitaw, I'm just saying maybe it's because kanang ako maning gidawat good nga obligasyon. Gidagan man ko pagka-gobernador. Unya, ang mga tao ni hukuman nga ako mao'y ilang gusto nga maukaroy mo lingkod ni ining panahona nga grabe gyud kaayo ang hulga o hagit nga atong giatubang. Mao na nga kana lang nga huna-huna ang gisangunan ko. Dili lang sa katawhan kung dili akong pagtuog yun sa kahitasan. Mao siguro na naghatag nako og igong kusog nga atubangon nako kining akong gipanumpaan nga responsibilidad. Finally, Gov, sa mga mensahe mo ipaambit sa atong mga Subuanon. Sa akong mga pinalangga o pinating kaigsuonang Subuanon, nasayod ko nga lisod kaayo ang atong kahimtang karon. Nasayod ko nga daghan kaninyo gayud ang nag-agi karon og tukmang kalisod sa panginabuhi. Ang uban ninyo wa mo'y mga trabaho. Ang ato mismo nga mga opisyal, ang atong mga mayor, mga kapitan, usab naglisod sa pagpangita og pamaagi nga pakaapod-apod og igo nga hinabang kaninyo. And ako malaumon gyud nga kung magtinabangay lang ta. Sama sa akong gihangyo sa uban kung medyo nakaangat-angat mo kinabuhi unya mahimo ninyo nga matagaan, matabangan ang inyong nailhan nga naglisod, silingan man o kaila, mag-sharing ta, magtinabangay ta. Ako lang gyud ikapasalig ninyo nga di gyud ko muundang ni ining pagpaningkamot og nasayod ko kung kuyog ninyo kung kita magkahiusa ato ra gyud ning malapasan, ato ra gyud ning mabuntog kining atong giatubang karon nga hagit. So magpadayon ang paglaom sa matag usa ka kasing-kasing ug labaw sa tanan, magpadayon ang atong pagtuo ug pag-ampo sa Senyor ng Tuninyo ug sa atong pata sa Sugbo ang atong mahal nga Birhen de Guadalupe. Alright, and on that note, magpasalamat migdako sa imong higayon nga gihatag kanamo karong buntaga. Thank you so much for joining us, Governor Gwen Garcia.